Mga kasambingay, welcome sa tuang istorya karon. So nindot kay ni atong istorya karon, naagi tay daghang lesson nga makutlo nini. Hopefully nga matapos nimo ni kasambingay aron nga makuha nimo ang lesson ini o pwede kay ning ma-share sa atong makaubanan kani atong istorya karon with moral lesson. Para masabtan nimo kasambingay nani ang atuang senaryo sa atong istorya. Adunay usa ka inahan nga aduna say anak nga mahilig gyud og chocolate. So nag-alala or nabalaka ang usa ka inahan kay ang yang anak hinam-ison jud kaayo. Muhilak og dili tagaan og chocolate. So kining inahan gasigi og badlong kay nakuyawan siya nga basin niyang anak mahimo niyang mutaas ang sugar nya bata pa baya kayo. So muto nga di man gyud mo patuo ang yang anak gasigig badlong ang inahan. So nakahuna-una ang inahan nga aduna day say silingan nga maayo nga mutambag. Nabantugan to siya sa pagtambag. Sumuto nga iyang gidesisyonan nga iyang adto siya sa iyang silingan nga maayo nga mutambag. So karon pag abot niya didto sa maong silingan nga maayo nga mutambag, ingnan niya nga sir, amo magpatambag unta ko nimo sir kay kining akong anak grabe gyud siya ka mahilig og chocolate. So daghan ang mga panahon nga ako nagamaymay ni nagabadlong apan di gyud mutuo ang akong anak. So niingon ang usa ka maalamong magtatambag nga ma'am, yes ako nang buhaton motambog ko sa imong anak pero tuguti usa ko balik usa ka bulan. Balik ra mo laman mo diri human sa usa ka bulan. So muto nga gipaabot gyud sa usa kinahan og mibalik siya anang human sa usa ka bulan. Pagbalik niya gipasulod niya ang iyang anak gipatambagan. Muto gitambagan sa maalamong magtatambag. Muto pag umagtambag migawas ang maalamon ug mingon nga ma'am, humanag tambag nako ang imong anak. Unya misaad siya nga dili na siya mukaon og mga tamis og mga chocolate. So muto nalipay ang inahan, uli sila. Pag uli nila silang panimalay gipanid-an gyud mayo sa inahan kung tinuod ba gyud ang giingon sa maalamong magtambag nga di na gyud mo kaon og mga tamis og mga chocolate. So tuod man nakita sa usa ka inahan nga wala namang gyud tuod mukaon ang yang anak og chocolate og mga tamis. So naa siyang hunahuna nga samtang siya mo'y magabadlong di man mutuo. So moto nga na curious ang usa ka inahan kung unsa gyud gitambag sa usa ka maalamon. Busa misikreto siya adto nga wala niya nakuyog ang iyang anak. Giadto na diya pagkaugma ug nangutana siya nga, sir, unsa may imuhang sikreto nga sa imuhang pagtambag sa akong anak mituo man gyud? Unsa may imuhang gitambag sa akong anak? Nya ikaduha na akong pangutana, sir, nganong sa una namong anhi imo pa maming gipapaabot og usa ka bulan nga pwede ra man unta nga mabuhat nimo. Nganong gapapaabot pa man gyud kag usa ka bulan? So mitubag ang usa ka maalamong magtatambag umingon nga, ma'am, ang hinungdan nganong gipapaabot amo usa ka bulan kay ako pod hilig ko og tamis, hilig ko og mga chocolate. So maglisod ko og tambag sa imong anak, ma'am, nga ako mismo mahilig pa pod sa maong chocolate og mga tamis. So unsaon man ako pagka-epektibo, ma'am, kung mutambag ko sa imuhang anak nga naa pa man ko. So muto nga gipapaabot ti kag usa ka bulan kay aron nga ako makabiya pud sa ako ang pagkahinam-ison og pagkaog chocolate. So muna nga natambagan ako imong anak kay gibiyaan naman ako, muto nga nisunod siya. So muto nga na-realize sa inahan nga mao di ay nga wala siya tuuhi sa iyang anak tungod kay siya di ay nga inahan mahilig pud siya sa tamis og sa chocolate. So muto nga iyang na-realize ang una-una nga mao di ay nga akong anak dili mo tuon ako kay abi nimo, sir, hilig pud ko sa tamis og chocolate. So mutong giingnan siya sa maalamong magtambag nga inana gyud ang may tabo, ma'am. Dili gyud pwede nga mayor ta sa sulti pero kita mismo wala ta nagbuhat sa atuang gibadlong ug sa atong gisulti. So mas effective, ma'am, nga musulti ta sa atuang anak nga kita pod wala na pud ta na nagbuhat niya na. So muto nga diha naka-realize ang usa ka inahan nga dako pud siya og sayop sa iyang pagtambag sa iyang anak og pagbuyag. So mga kasambingay, nani ang atuang senaryo karon. Ang lesson nga dako kay tumakuha dinhi mga sambingay nga dili gyud ay pwede nga igo ra ta sa sulti kay bisag unsa pa ato ang isulti Kung kanang atong gisulti wala po nato buhata, dili kita
epektibo nga mubuyag ngadto sa ubang mga tawo. Ilabi na gyud naay mga ginikanan karon nga kusog kayong mubadlong sa ilang anak, kusog kayong mubuyag silang anak, apan mismo sila nga mga ginikanan nagabuhat usab niya na. So dili kita effective kay nganuman ang mga tawo mas tan-aw nila ang atoang binuhatan. Bisan pa og mayo tang manulti, pero kung wala nakita sa mga tawo ang atong binuhatan, dili pud sila mosunod nato. Pero mas dali kang pasundon ang tawo kung nakita nila nga ato ang binuhatan na bag-o kita. Okay? Ug nausob ta sa atong kinabuhi sa atong mga binuhatan, maayos tubangan sa Ginoo, din sayon kayo ang pagsunod sa mga tao. Sayon kayo nga muto ang tao kung kita mismo adunay pagkabag-o. Pero kung wala nakita sa mga tao nga kita na bag-o, lisod po kay silang mutuo sa ato ang gisulti. Ilabi na gyud ang pagwalis pulong sa Ginoo. So lisod po tang tuuhan ngadto sa mga tao, sa atong pamilya, sa atong silingan, sa atong mga higala, kung kita mismo nagbuhat pa sa sama nga gibuhat pod nila. O di ba? So niyon ang pulong sa Dios sa James chapter 2 verse 17 nga ingon niini ang pagtuo. Patay kini kun dili ubanan sa buhat. Yes, kung makita manggod sa ato nga igo lang tang nay pagtuo pero wa po nakita sa buhat, so mahimo kining patay kay dili kini effective nga makita sa uban. So nindot gyud nga natay pagtuo, unya imo pong gipakita, ato pong gipakita diha sa mga maayong buhat. Kay ang atong mga maayong buhat maong gina siya magsulti kung kinsa ta, di ba? Dili man ang atong pulong basihan nga magsulti kung kinsa ta. Ang atong binuhatan ang nakita sa mga tao mao nay magsulti kung kinsa ta. Matud pa sa English nga action speak louder than words. Mas ang ato pagong buhat mas kusog pa ning musulti kaysa atong paglitok o sa atong pagpamulong. So mas madungog ang atong action, mas madungog o mas epektibo kayo ang ato ang mga buhat kung kini nakita kini sa mga tao nga ang atong gisulti ato usab nga gibuhat. So sad to say nga usahay sa atong kinabuhi, maayo ra kita sa sulti apan diha sa buhat lisod kayo ta muhimo sa buhat. Munang niyon ang panultihon, buhat mo'y pasultia, ayaw ang sulti mo'y pabuhata. So nindot kayo na nga ang buhat mo'y atong pasultion kana bitang magbuhat ta, no? Kay ang buhat man god sama ni sa pagsangyaw. Kung nagbuhat kag maayo nakita kinis mga tao, nahimong nakasangyaw ang imuhang kinabuhi ngadto sa uban, di ba? So diha sa Biblia, dunay mga example sa Biblia nga ang ilang gihimo is nagtamod sila sa Ginoo, naghimo sila maayo, o niya wa gyud sila mo compromise ilang kinabuhi. Ang ilang pagtuo giubanan gyud og buhat, nakabarog sila. So ang ending is daghan pa hinuong mga tawo nga nakaabig tungod sa ilhang mga gipanghimo nga mga maayong buhat. So iyon usab niya na sa ato ang kinabuhi sa pag-alagad sa Ginoo nga atong yung ibutang gyud sa buhat ang ato ang gipamulong. Kay kung di nato buhaton ang atong gipamulong, usa kini ka dakong sampalong sa tua nga igo ra tang musulti apan wala nga nato buhata. So ang nakanindot nga ang ato ang buhat mo'y magasulti ngadto sa mga tao. Dili ang ato ang mga pulong kay bisan unsa pa ta ka maalamon, unsa pa ta ka maayo nga musulti og tigpamaba, pero kung wala makita sa buhat ang ato ang kinabuhi, dili gyud na tuuhan mga kaigsuonan. So salamat ining mao nga sambingay nga atong nakatunan karon nga mas ipakita nato ang buhat, mayong buhat, kay ang Dios mahimaya niya na. O ang Ginoo magapanalangin kanato sa atong pagkinabuhi nga uyon sa iyang kabubuton. Salamat mga kasambingay sa ato ang istorya karon ngano na tayo napo nga mga lesson. So dinhi lang takutob kung bag-o pa kanini nga channel, ayaw kalimot sa pag-subscribe para updated ka sa daghan natong mga istorya. And actually daghan na kay tang na-upload nga mga sambingay nga mapulutan nimong daghang lesson sa kinabuhi. So kung may time ka, paki-scroll up lang, tan-awa lang atong mga nagkalain-lain nga topic o istorya nga daghan kang lesson nga makuha. Salamat. Kita-kita na punta sa sunod. Glory to God. O God bless sa tanan.